Okay, mayong buntag na itong tanan. Daghan taron. Gahapon, daghan pod. So, pasalamat ta kay Nanay Daghan nga maminaw, no, sa ato ang mga pagtulunan sa atong simbahan. So, kutob ta sa alas 11. Ya, si Brad Sherwin mo sunod alas 11 ngadto sa alas 12. So, kutob pa ta sa alas 12. Mo break tag paniud to, inikalauna moabot si Father Darwin. Nya mo talk po siya o gamay lang mga pila ka minuto. O niya iblis ang tanan nga mga religious object. Kay dili pa man na mga kuan sacramental. Kay mas sacramental lang ng butang kung mablisingan na sa pare. Pero way labot iblising dili to iblising to mga lanslob ha. Lanas lubi ba? Kay mo munay kasagaran gamiton sa albularyo god. Olive oil lang ato ha. Unya kanang mga efficacent dili na pwede publisingan. Mga haplas ninyo diha. Uban hasta mga pang-maintenance, mga losartan, publisingan po kapil. Wala na, ayaw na. Ya, labaw sa tanan, di ta mo palit og mga bininditahan ng butang ha. Kay makasala ta na og simony. Kay kato si Simeon nga naibog sa gahom sa mga apostoles. Ingom siya papalita ko anang gahoma. Sa giingon sa mga apostoles malaglag ka uban sa imong salapi. Monang simony ang sala na to ana kung mopalita kanang panahon bitas bindita sa lukay nya naa dihay na maligya nga way kalibutan sa ato ang pagtulunan kini lang palita sir kay humananig blessing nya ang Katoliko po dungawa po'y kalibutan kini kay aron di na ta malangan palit ito kay giblessingan na di malangan pero naa na kay sala. Pagbantay mo anang gipang blessingan na daan nga mga butang ayaw mong palit. Ha? Gawas kung nagpadarag ko na imong mga kuan diha imong gipalitan, nya nagsabot mo daan nga ulian lang ka sa pilay imuhang nabayad sa maong object, nya imong gidalhan okay ra na. Okay ra mag-apila nimo nya. Inikabot dito wa kay kalibutan no nga kuan nunya imong pagginansyaan adi na baligya na pero imo rang gipaulian okay ra nya napoy uban nga imong gipangpalitan ra diri gipablisingan ay panghatag na lang na ay ibaligya kay ang nagpalit ug ang nagbaligya pareha na kasala panahon sa kandilarya mamalit og gipangblisingan na ang kandila ayaw makasata na ha bawal na mana nga moingon mo ning palit mog sakramental sayop na siya nga termino. Kaya di pwede mapalit ang sakramental. Ha? So mo na mga kaigsuonan. Ang prayer na to sakramental. Ang prayer sa mga sa Santo Papa, Obispo tanan, puros na siya sakramental. Pero gitugot na kay hatagan man ni Kristo og gahom ang simbahan. Kay ang simbahan iya manglawas, di ba? Ug siya ang ulo sa simbahan. Kolosas 1:18. Mao bitaw nga ako gikan sa laing relihiyon, ing Katoliko ko kay di man pwede og ang simbahan sa laing tinuohan mahimong lawas ni Kristo. Dili pwede, usara. Di ba? Unsa may gingon sa Efeso 4:5. Usa lamang ka Dios, usa lamang ka Ginoo, usa lamang ka pagtuo, usa lamang ka bunyag. Unya karon balhin kag laing tinuohan kay gi-offeran ka didto og dako-dakong kantidad pabunyag na buga duha na imong bunyag nya offeran na pugas lain na pong simbahan balhin na puga pabunyag na puga didto perti na kang daghanag bunyag usara ka bunyag nya kanang bunyag mo nang bunyag nga gihimo ni Kristo kauban sa mga apostoles nya tanang mga apostoles kay Paulos man Katoliko. Ha? Wa may apostoles nga nimbangan og laing tinuohan. Diba? Si San Pedro
namatay sa tuig 64 AD. Asa man siya nga simbahan? St. Peter's Basilica, Vatican. Si St. James the Great, Santiago, namatay sa 45 AD. 24 AD naman ta karon. Anyo Domini. So manang Anyo Domini, edad ni Kristo. Anyo, year, Domini, anak sa Dios. Di ba? So edad ni Kristo ang gibasihan sa atong tuig. Kalendaryo, magdibati mi sila ang tinuohan. Mingon sila, mingon sila, dili Disyembre 25 si Kristo gianak. Ako mingon po kung Disyembre 25. Ya, mingon sila, dili. Kung ayaw pagbuot kay kami tag-iyas kalendaryo. Ang kalendaryo nga gigamit sa tibuok kalibutan, Gregorian calendar. Pope na Gregory the Great. Niya, magbuot mo amo ng kalendaryo. Pag ama mo inyo, tanawag, magtunong po ba yung pizza? Diba, tanawa, di mo kakubrag sweldo. Yan naman kay ato, balansiho ng sweldo sa kalendaryo. Diba? Hasta orasan. Kinsa man. Pope Sylvester Disikan. Muna, yung supak mo, kay ang gihimo sa simbahan Katoliko kuno sayop. Nya sayop, ngano malagi doktor mo resitag imna sa alas 6 imong tambal. Maayo malagi ka og sayop pa. Gamit man relo lagi. Ayaw gamit og relo tanawon tag operahan kas doktor way gamit ay relo tanawon tag nawa na kay baw ang doktor ug unsa nang oras sa siya mahuman. Mo na simbahan Katoliko grabe og na-contribute. Muna sa una sa diha pa ko sila yung tinuhan kay kiniliging lang relihiyon may kay suhito man mas bersikulo pero buy-buyo na ganing mis Katoliko anha nawan ami daganan ana kamuhap basketball pun mo wabo mo magtuo nga nakadiscover sa basketball Katolikong missionary si kinsa si James Naismith, di ba? Taga Toronto. Toronto, Canada. Yan immigrate sa Amerika pag 1926. Unya nahimo ang gihimo ang National Basketball League. Unya hantod nahimong National Basketball Association. Ang team sa una sa basketball walo ra ka buok. Kinaunahang ning champion sa NBA Philadelphia 76ers. Unya unsa man to? Solid Catholic Conference. Unsa karon magbasketball mo, hala. Kabong mga lang relihiyon pagsungkar mo. Kay sayop man kaha ang mga kuan sa simbahan Katoliko. Wala mo na. Muna mga kaigsunan sa ikong pumuiboy. Muna mga kaigsunan, no? Ang si St. James the Great Compostela, Spain ang iyahang parokya na asya sulod sa simbahan sa Compostela, Spain. Muna nga dito mamalhin og laing tinuuhan. Ang St. James de Les namatay sa tuig 63. Ang iyahang ang simbahan asa Holy Apostles Basilica, Roma, Italy. Nasa gilubong ng iyang relikyas, iyang mga bukog. Si St. Jude nasa St. Peter's Basilica ang iyang bukog. Namatay sa tuig 72. Si San Felipe namatay sa tuig 54. Asa gilubong nasa Dodice, Roma, Italy. Rome, Italy. Unya si St. Thomas asaman na asa Cathedrals of St. Thomas, Mailepore, India. Puros Katoliko mga laing tinuhan. Sa magbalhin-balhin tag laing tinuhan. St. Simon na asa Altar of Crucifixion, Vatican. Tuig 74 namatay. Si St. Bartolome, tuig 70. Asa gilubong na asa Bartolomeo Church, Rome, Italy. Si St. Andres, si Tinta na tuig si Tinta namatay. Unya na gilubong sa Cathedral of Amalfi, Italy. Si San Mateo, sa tuig 60 namatay. Gilansang sa cross po ni si San Mateo. Si San Juan ramay wa kanang blood nga martyrdom. Si John Raman the Beloved. Udi mo dyan musugot si Mama Mire nga mamatay dogan. Perting dako ang kawa dito. Gilunod si San Juan,
gipabaga ang kawa, giukay-ukay, di man po mapasok. Ha? Yung San Juan. Unya, og ilang prisuhon, buhian po sa anghel. Wa namatay rin sa natural si St. John. Nya si St. Matthew, si St. 95 AD si St. John. Unya, si St. John, gihiluan. Pag krus, nagmisa man siya, pag krus niya sa about sa kalis, ninggawas ang puison na purmang bitin, ning naog sa kalis. Wa, gyapon siya mahilo. Si St. Matthias, namatay ni, martyrdom ni, lansang gyapon sa cross. Unya, naa ang yang bukog sa St. Matthias Abbey sa Trier, Germany. Si St. Paul, naa sa St. Paul Basilica, outside wall, ang iyahang mga bukog. Simbahan Katoliko gyapon. Ha? Nya, ang Three Kings, katong si Gaspar, si Baltasar, o si Melchor, naa sa Germany ang ilang mga bukog, Cologne Cathedral sa Germany. Yang anong mamalhin mataglang tinuhan? Ha? Nga sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 39, ngadto 40, ning ingon si San Pablo, pagkanindot sa nangahimo nini mga tawhana, gidaig niya ang mga naasgawas ba? Ngawa mo apil sa ilahang pundok. Pero ang Dios na apay labaw pang mas maayong tuyo niya alang kanato nga mahingpit lang ang ilang pagtuo kung sila kauban nato. So dili day mahingpit ang pagtuo kung maglain kag pundok. Mahingpit lang kung makauban ka sa apostoles. Kung sa may giingon ni Kristo diha sa San Lucas 10:16, ang namati kaninyo, namati kanako. Og namati sa nagpadala kanako, nga mao ang amahan. Apan ang magsalikway kaninyo, nagsalikway kanako og dili kay kanako lamang, kundi nagsalikway usab sa akong amahan nga nagpadala kanako. Mo nga di na to isalikway ning mga santos. Ha? Unya kinsay nagduma sa atong simbahan, ang mga santos. Mo na karon padayon ta. Balik tas og nimbiya man ning simbahan Katoliko ning uban, balik na mo. Kung di mo mamalik, di yun mo kabalik. So, mo na makiksunan. O karon, ari na ta sa 7 kasala nga makapaimpierno sa tao. Ha? Kay tentasyon, ang sala, tentasyon pa na. Pero imo na lang i-grab, ibon mo na ng buhaton, sala na, anha na magsugod ang sala. Ang unang sala nga makapaimpirno sa tao nga naay demonyo nagdala, mao ang pride, garbo. Salmo 5:5, ang Diyos dili buot mo nga moatubang pa kaniya ang mga taong garboso. So wa nay trial ni. Ha? Kaya di naman sa ganahan nga mautubang pag mga garbuso nga tao. Salmo 5:5. Sa Lucas 14:11, ang magpataas, ipaubos. Unya ang magpaubos, ipataas. So magpaubos ta. Pero ayaw po pagpalabig paubos, nga bisag, na jupugas katarungan, di na lang jupug kamot kuan. Kay too much humility is pride. Pride na pod, garbo na pod. Yayaman, garbo na naman muna ang mga kaigsuunan. Ayaw palabi. Ayaw sobrai pod ang imong pagpaubos. Kay muna, ha? Ang ikaduha, greed. Kining kahakog. No? Sobra ang kahakog. Muna di ta kaayo hinakog mga kaigsuunan kay na sumala sa sirak ang kahakog. Ha? Ang kahakog mga kaigsuunan makapakupo sa kalag. Makapakupo sa kalag ang kahakog. Muna ayaw palabi pod. Na itaong tihik
Nga gani kuno dili na magbutang sumasasirak, dili magbutang og pagkaon sa ilang lamisa kay perting tihika. Ha? Tihik, sobra ka tihik. Oh, nasira 14:3. Tihik. Labi na gyud kuno ang mga tao nga sobra ka tihik alang siyang kaugalingon. Magsugdan na laman so ginamos kay tigumon gyud ang kwarta. Pagkasakit og kidney. Nasakit ang nanay ko sa kidney. Ang gawas ag minilyon. Ang doktor perting lami ag sudan. Ikaw na ospital kay ginamos. Wala suko ang Ginoo nimo ana. Atiman na ko na imong kaugalingon. Hantod pa. Ha? So dili kuno ta magtinihik. Pero kining tihik mo hatag, di ba? Pero gamay. Gamay ra kitihik lagi. Gamay ra kayo. Nya na taong dalo. Kaning daw nga tao na ay iya ha, pero di jud mo share. Oh. Pero ang grabe kining hakog. Ha? Hakog ni. Ning average ba kayo? Hakog. Unsao man na? Nganong nakagrabe unsay nakadaotan sa hakog? Episode 5:5. Walay taong hakog nga makasud sa gingharian sa langit. Kung hakog ka ayaw pagdahom nga malangit ka. Kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba og Dios. Hakog sa salapi, hakog sa posisyon, hakog sa mga butang. Iyang kaugalingong gisuon tikasan pa niya kay hakog lagi. Marang ako'y tikasan po og gisuon. Bahala po dihatag nako kinsa pud ako bayron og buhis. Di ba? Muna gingon hakog. Ang nakamaot sa hakog kay naanay iyaha manguha pa. Maunay hakog. Naanay iyaha di matagbaw. Sa iyang asawa gwapa. Smukuyon pa tong asawa silingan. Kay gwapa po. Hakog mo kayo. Bisag na siya yuta. Ini kagabi mundagan to yang muhon. Ambot di sa gikan tong muhon na mukamang magabi eh. Nya wa po'y daganang silingan kay wa po'y kwarta. Mailog yun niya. Pero ang resulta imperno. Atos imperno panguha og yuta dito. Sumuo na magigsunan. Unya ang sunod kining gluttony. Part gyapon ni sa average. Mura po hinakog gyapon, di ba? Pagkaon. So ang demonyo itong grade si Mammon. Mammon, may demon sa to. Unya ang demonyo sa kining una ay katulo pa man dito no, envy, kasina si Leviathan. Leviathan. Kana bang magisinahon ta sa silingan, uy makamatay na oy. Mali na makakatug og tarong. Sus sa tanaw mo nung silingan nakapalit mo pag 4 wheels bago pa gani nakapalit og kanang basakan. Pag upa gani naka-abroad iyang anak. Sus dahanan po iyang ko na. Sus nagdiwang sa itog. Iwa pa. Iya mang i-compare ang iyang kahimtang sa iyang silingan. Adi man ta parehag blessing kay sig pinangga sa Ginoo to imong silingan. Ug di pod pinanggas Ginoo, pinanggas demonyo. Ana man na. Pero ayaw kasina. Kay ang kasina demonyo puna dama punas demonyo. Si Leviathan man. Nya kaalam ni Salomon 2:24 ang kasina nagdalag kamatayon. Mana dita. So ayo kasina amiguha imong silingan. Diba kung ang imong silingan dato nya amigo nimo, nya ayaw pod libak ka. Og tihik, og di manghatag, di masangpit, ayaw libak ka. Unay mangutana, kaila mo ni kining Berto? Unay mo ana ba amigo? Amigo ni Berto, ng imong silingan. Sampulan ha masig na Berto ni. Kanang sus manggihatagon kay na. Silingan mi buutan lang na. Pero di god gibalin mo. Kay amigo man sila makasulti man to dito. Nagsulti dito.
Uy, mangkay, kailan man rin mo, ano, silingan may, manggihatagom na kuno kakayo, blisingan juga sa Ginoo na. Makonsensya mo to. Suara pa sa ko kapangatag. Matinga na ka, sunod, adlaw tawag-tawago na ka. Ayaw pag lutog sudan kay dai sobra. Kurat ka. Ay, kuy, ding abot na ang report dito. Kay kung imo nang libakon, maabot mo puna dito gyud. Oh, samot yung nagdi katagdo nagsamot. Pero imuhang kanang maayo ang imong report. Ay sus, nga nakakay nga naman. Nakasave dako nakag-savings nga naman di na makakadungag kay pila-pila naman ka. Sakto jud gingon ni Kristo, love you neighbor kay nga naman makamino sa gasto. So manano, dita masina. Ang upat gluttony. Sobrang pagkaon ug sobrang pag-inom makapaimpierno. Sirak 31:20 ayaw palabig kaon. Kana lang sakto lang. Kay matud pa sa Sirak 31:20 kung magpalabay kag kaon, sakitan kastiyan. Nya di po ka makatugkon og tarong ini kagabi ug busog ka. Unya nigmata ning buntag tinga ka daghan ang sakit sa lawas. Pero kung mukaon lang kas kasarangan, sayo ka makamatay ini kabuntag, unya mayo imong pamati. Maupod sa inom. Kung moinom ka sa kasarangan, sakto ra nga inom nga imong gikon ini kabuntag, makondisyon imong lawas. Makaayo. Way hangover. Ay suswasingan mapugbirin ni kaugma. Imbis maulian, matiurok na pug samot. Mo na mga kaigsuunan. Dili pa sobraan. Sirak 31:25. Unya ayaw pod pag inom kung naakas kasuko. Kay mo samot jud kag kaisog. Unya makahimo na ino kag sa. Ha? Kay makapawa sa imong kaugalingon man. Makapusis man na. Pusis na kanang mga tao nga makainom unya magwild. Di na siya evil na lang ning sud niya. Posisyon na. Daghan mo diri nga asawa inton maghilak kay maingon ron pugba na nigmahuasa na day. Naunsa man naguba man utong bongbong. Unsa wa kay kalibutan ikaw may nagsumbag ana kay nahubog ka. Pusis na to dili na to siya. Mo bitaw nang nahubog na kapatay di na siya ang evil gigamit ang iyang lawas. Paghuman pagamahay-mahay na tungod sa yawa. Ano makaigsuonan. Dili magsobra pa inom ha. Kanang magpa-blessing mo balay. Dapit mo pare, pa-blessing mo dito. Nya, nagandam mo kag pertinaghan ang tanduay. Uy, ang dili kay Ginoo ray mong gidawa dapit hasta yawa kay katong manginumay di ay. Nya tinga ka ang mga na-invested man imong balay. Ang kay ang imong gidapit di ra man Ginoo apil pug yawa. Ihubog man pud nimo tanang silingan. Ay upod hubga kayo. Kung gusto sa kang kuan, paim na lang sila og ligo ra god. Unsa ug moingon sila magtiwas pa mag-inom, uli mo dito. Day 1,000 dito mo. Kamo nay bahala na. Ayaw diri kay ang imong bay ma-infested. Infested yun. Nya displayhan po nimo mga katong sa tong gipangbawal. Infested na siya. Kay kuan man na, gluttony man na. Gluttony na. Ang demonyo ana si Beelzebub. Si Beelzebub may demonyo sa Beelzebub mana siya. Sobrang pagkaon, sobrang pag-inom. Gluttony. Makapa-impierno. Unya ang ika-5 kining last part gyapon isa avirais. Multiple daghan ka kaayo og badge. Ug badi po ka daghan kag laki ug bayot po ka pwede ka naghanag laki ug tumboy po ka ato pagpaastig-astig po ka makig-ipon kag babae. Dili sala ang pagkabayot ang gikasuk-an sa Ginoo ang pagkauwagan. Kung makapugong ka gantihan pa ka sa Ginoo basta di ka makighilawas kay 1 Korinto 6:9 ang makighilawas sa isig kalalaki di makasugod sa gingharian sa langit. Ang makighilawa sa isig babay, di makasud sa gingharian sa langit. Pero naidaghang mga bayot nga formal, di ba? Nya mo apoy ganing mutabang sa ginikanan. Nya mo apoy mo breadwinner sa pamilya. Tumboy pod na. Pero ayaw lagi pagighilawas og isig babay kay mo nagikasukas Ginoo. Nya og laki po ka pure, ayaw po sig pangabit.
Ayaw. Kana imong asawa panggaan na. Kay ngano imo nang gipangasawa? So, lagi kay sa pag-uyab pa mo, perti pa mang siksiha. Hamis pa man kaayo. Mura pa magbag-o nga napupo nga mangga, bunga, di ba? Hamis pa kayo kutis. Unya kining magkaidara na kay mura gihapog mangga pero punuan na mas mangga dahil ng tinigbasan. Unya hamis mamor pa mang silingan adto na po silingan magukoy-ukoy. Oy, si Asmodeus mo'y demonyo ana. Tuwagan kayo ni sa Asmodeus. Muna nakaangin gisunog ang gumurag Sodoma. Oh. Muna ayaw. Nga mga ba nagwanta ang asawa. Ay sus usawa mga polbra lagi kay imong ban imong ano gwapa pa mo to imong asawa ato imong kabit oy naunsa man taon ka sa minasul si imong utok. Di ba day kiring ng imong asawa? Kiring man brad. Nya unsa man to imong kabit? Kiring king man to. Okay. Suma ilupig ang asawa. So kinahanglan so da di ta na magwagwag. Masilutan tas Ginoo na. Ang ikaunom sloth, katapulan. Kung sobra ka katapulan, diha sa pagampo, sa pagsimba, tapulan ka kayo, maimpirno ta. Ha? Maimpirno ta mga kigsunan. Ang demonyo ani si Bilpigor. Kaya kini si Bilpigor mga kigsunan. Perting tapulan ang anghel. Sa dihang ning alsa si Lucifer batoks Ginoo. Nya gigamit sa Ginoo bisag ubos ra si San Miguel og Rango gisakas Ginoo. Gihimong number 1, Lucifer mo tayo number 1. Timot si Lucifer si San Miguel mo ipaibabaw. Dito kay og dili gahom sa Ginoo ang gigamit sa San Miguel ay kulatado si San Miguel. Perting powerful man kinas Lucifer. Right hand guna. Ang title go ni Jesus Christ nga Morning Star, mao guna sang Lucifer. Si Jesus Christ may Lucifer. Unsa may buot pasabot og Lucifer? Bearer of light. Nagdas kahayag. Si Kristo may tinuod nga Lucifer. Mabitaw ng Santo Papa mayog Jesus Christ or Lucifer. Ingon pug lang relihiyon. Tanawa Lucifer lagi yung isimba. Si Kristo may tinuod nga Lucifer. Kaya ang Lucifer nga gihimo ni Kristo na devil naman. Oh, demonyo naman. Oh, bearer of light, di naman siya bearer of light, bearer of darkness naman. Oh, si Lucifer. Si Bilpigor sa dihang nagira, wa gyud mulaban si Bilpigor, gaujes-ujes ra, gatan-aw ra ni San Miguel ug ni Lucifer nga tinigbasay. Ago si Lucifer, wa gyud bisag giniripiri na lang unta. Wa gyud si Bilpigor. Perteng tapulan ng anghel tungod sa kasuko sa Ginoo kay tapulan kayo nga anghel, wa siya mulaban sa side sa maayo ug sa dautan, agit sa siya apil sa impierno. Oh, mao na. Kitang Katoliko, di kita mulaban sa simbahang Katoliko nya. Moingon ra ta nga ang laing relihiyon o Katoliko parehas ra apil jud kas committee ni Bilpigor. Ang imong sala indifferentism. Nana siya sa My Catholic Faith by Bishop Moro. Makasala tag indifferentismo nga naman ato rang gipariha ang tinukod sa Dios o tinukod sa tao. Oh, lahi sa nang tinukod sa Ginoo. Lahi po nang tinukod sa tao. Respect naman po ta ng mga laing tinuhan. O mantamang daot na nila. Kita may kanunay gidaot. O manguros ta. Di, may manguros. Okay. Supak mo suta. Ha? Pariharas, gisulti, tiban nga. Supak mo siya kanunay siya ang anak. Magampo ta. Di ko magampo. Magbinuutan ta. Yung anak malito. Di ko magbinuutan. Ingan po amahan magpatuloy ko. Di ko magpatuloy. Supak lagi. Muna kayo. Muna kayo suunan. Ang ikapito, wrath, anger. Kining kasuko, makapaimrono. Ang kasuko, ang demonyo ani si Satanas. Ay gahapon dahil gisulat Satanas ang balik ba to si Brad? Isuga barado ay gahapon. Katong pasyente pero di naman gusto siya. Pero wa magpasabot yang kalag ni gawas yang lawas na wa lang yun gikontrol lang sa evil man gitawag position. Sumana makigsuonan. Si Satanas dako og ranggo sa impierno. Pero ang tanang demonyo gitawag pog Satanas basta maglibog ta. Tanan gikan si Lucifer tanan gitawag na sila Satanas tungod sa title sa word nga kining Satana
word satana means babag. Sa Griego na siya nga pinulungan, babag. Babaga nila ang tanang mga maayong grasya nga ato tang madawat sa Ginoo. Babaga nila mga blessings nato muna natong paningkamot mo abot kay naa amdig mga demonyo sige babag-babag o oposisyon kayo ba. So mo na mga kigsuonan kinahanglan nga kung masuko ta ayaw action ritso pagampo sa Ginoo. Episo 4:26 kung masuko ka ayaw palongtaras tibok adlaw ang imong kasuko. Kinahanglan mo di pa mo salo pang adlaw ayaw nakasuko. Kay ang pagmahay lagi uwahi. Lisod kayo. Sus dali ni mo gagaw dali ra to. Suko dili ra bugod iya nga kanang kuan murag palit ra siya. So siya ay nakapatay di na priso siya. Yo bag-o pa siyang kasal, guwapa pa kayo yung asawa. Niya pila ka tuig sa itos pisuan. Uy pagbalik niya, usap to yung anak tulo na pagbalik niya. Yung asinso po yung asawa. Mo na magagisuuna na yan. Ay, kadi magsilbig padaloy-daloy tanang kasuko. Mo na magagisuunan. Unya na sa Episo 4:31 nga kinahanglan ato nang magkuanata magpinasayloay kayugot kasuko atong biyaan pagdumot biyaan ato na magpinasayloay ta ingon nga gipasaylo kita sa Dios diha kang Kristo Hesus wa si kumos pagpasaylo timan mobo ra tag kinabuhi ang kalibutan na Salmo 90:10 ra atong edad Salmo 90:10 sa Genesis 3 120 pero gimuban pa jud si tinta na lang nya og lig-on ka maabot og 80 pero og nagtinguha ka sa 100,000 ihatag sa Ginoo maabot kag 100 paspas og ginhawa pero ang imong 100,000 igor ra gipalit sa oxygen sumo na kigsunan nya mo na nga dinhi ra kutob unya sunod na ni si Brad Sherwin daygo na to ang Dios og hinaut unta nga ayuhon mo sa Ginoo sa tanan ninyong gipamati karon daygo na to ang Ginoo sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen.